Ang pagkaputli ni Maria sukad sa iyang pagkahimugso bunga sa saad nga pagpangluwas nga gihan-ay sa Dios ug tungod kay gikahimut-an man si Maria sa Dios. Mabulahanon nga adlaw mga igsuon. Ako si RJ Berg Esbra, usa ka Configuration Stage 2 seminarian sa Archdiocese of Cebu nga ania karon sa Seminaryo Mayor de San Carlos. Magdungan kita ni ining pamalandong sa pulong sa Dios. Ang akong amahan, usa ka manindahay og isda sa carbon, diha dapit sa may Ermita at bang sa USGR. Sa linya sa iyang negosyo, first hand nga na-experience nako ang proseso gikan sa pagpili sa binanyira nga isda nga iyang angkaton gikan sa pasil, diha sa pagmintirar sa kalab-as ni ini samtang kinigibiyahe paingon sa Ermita, sa pag-display ni ini sa tarima, hangtod sa pagputos ni ini dunol ngadto sa mamalitay. Ang punto sa pagsaysay ko ni ining istorya mao nga ang kahulugan sa consistency sa kinaiyahan sa nagdumala ug sa proseso sa pagdumala subay sa iyang tumong. Diha sa pagbutho sa sala sa kalibutan, pinaagi sa kasaypanan sa una nato nga mga ginikanan, ang Dios diha sa iyang pagkamaayo ug pagkamaluluyon nagsaad nga dili hingpit ang panagbulag tali kaniya ug sa iyang katawhan. Gali, daan na niyang giplano nga kita mahiusa diha ni Kristo. Ug ingon sa pagtuman sa saad, maupod ang iyang paghanay niini diha sa pagpili sa pagtawag sa mga propeta alang sa pagsangyaw sa umaabot nga panaghiusa diha sa kaluwasan, gikan ni Abraham hangtod ngadto ni San Juan magbubunyag, ngadto pod sa pagpili sa sabakan diin mahimugso ang gisaad nga kaluwasan. Ang mahal nga Birhen Maria gipanamkon nga putli, spotless, walay buling sa sala nga panulundon. Kini nga grasya subay sa saad nga ang kaluwasan si Kristo mahimong tawo pinaagi sa Birhen. Nan diha sa putli nga pagkahimugso sa inahan na tawo ang kaluwasan. Kining putli nga pagpanamkon sa bulahang Birhen Maria nagpakita sa kinaiyahan sa amahan. Ang amahan nga nisaad o panaghiusa wala malimot o wala nagpasagad. Laktod nga pagkastorya, ang pag-abot sa kaluwasan, gi pangandaman. Sama sa manindahay og isda nga nanghinaot nga mahalin ang iyang paninda aron adunay maserbe sa iyang pamilya, diini makita nato ang kinaiyahan sa maong manindahay, ingon og labaw usab nga ang atong makagagahom nga amahan nahigugma nato nagsaad sa kaluwasan, wala magpasagad, ingon nga iyang gihan-ay ang tanan aron sa pagkabot ni ining panaghiusa ngadto kang Kristo. Pinaagi diha sa putli nga sabakan ni Maria.